Ang lamisa ay nilagyan ko siya ng vinyl. So, para talaga siyang original. And ito lang muna, kasi ang dito ay sa sunod na naman yan. Diyan. Tapos yung dito, ito ang nasipilyahan ko kanina. Pero mas maganda dyan ay siya kung plainer. Nagkamali ako, pero saon taman nga. Paan naman. Plinira ni siya kay para plain jud kaayo bitaw siya. So, Bukal yan. ako palitan sa plainer. Ikuan lang ning lansang nga dili ni siya maigo sa Igo gilansang ma. nipon sa plainer. Bawal. Ang dani raman pud ang atong kuanan. Dani, dini, then kani po dani. Likay-likayan lang na ang kuan kana ang lansang. Kayo saon man nga nakapalit naman ko sa sipilya. Jesus, ginoo ko may di ay yung tattoo cleaner ang akong na palit, no? Sige na. Tresmil ka o, baligya ay. Asa? Ang buboy, ulian niya tresmil. 3 mil ang cleaner. So, ngayon ay punta na kami doon sa bahay kasi birthday ngayon ni Undoy. And mag-upload rin ako today. Nabahugan na ang baboy. Paalis na kami. Asa mangyawi, gibili na ni mo? Magsakay kami ng motor ngayon ni Sherwin. Asa man tag-agi di ay? Aglupad ta? Asa mang motor? Dili danlog kay wala nag-uwan. Tara dito. Sige na, bilisan mo na, bib. Huwag ka nang maraming salita dyan. Paalis na kami, guys. Allah! Ano kaya ang handa nila doon? Di pa kapangas ang motor ni Sherwin kasi basang-basa ang dalan. Eto ang mga aso na nagkagat sa kay Brownie. Sobrang laki kasi nila. Kaya talo talaga si Brownie. Diba? Ang dami nila. Sakay na tayo. Asang baka ni mo gitigway? Harapit. Yo. Dahil sagot na to. Ibukuan ka ba nagagi-agi? Dahil sagot na to. Sigogan ang dalanda. Masagunsunan ni siya mga 5 adlaw. Okay na siguro ni. Sa gunsun nga init, 5 adlaw. Kay na abi dito. Murag basa pa. Abi dito ni. Kumaw ko ni. Ay. Itukod na daan ni mo tiin. Agoy, dito ko. Agoy. Agoy. Agoy, kanaw ko bit. Agoy. Agoy. Okay. Dito ang gilapasan ni Loy. Kasi yung sagot nito ay nakaano talaga sa daanan. Medyo uga na siya, guys. Di ay. Ito oh. Ha? Uga. Agoy! Ginoong tubig. Bantok mo yan? Bantok pinaka. Agay, kanaog ko. Kanaog ko. Dibaw. Agay, no? Sa daw niya, tungtong. Agay. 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 Eto, agay. Agay.
Uy, ginaw ko nga dalan, Jud. Grabe. Mga hibi-hibi. Okay. Okay. Hala, hangtod ay dili gilampasan ni Loy Loy, oh. Ako pa to siya dugangan di ay sa kuan. Ayaw nga. Ha? Ito nga. Ayaw lagi pagkuan. Agbuot ka man. Kaya apil man di ay niya diri. So, mga pila ka adlaw gyud. Ay, may untag mao. Kuan na. Magsagunso ni nga init. Ikaduha ka adlaw karon na ikatulo. Eto. Okay. Diretso tayo mga sis. Kaya namin sa bahay. Ano brownie, oh. Aray, agoy gino. Hindi man ang di pagay kakuan ka na ikat ka intel na ning. Kagwapa ba ni Mimi? Amin. Amin dayon. Amin. O amin dot. Agi ka. Nay. Di ka pa may balay. Unsa may latest update? Agoy si Burandang. Agoy ang burandat ha? Ano tarik niya? Wala pa. Ay wala ko kay baw. Ares din di ay. Tuwa na simbaw. Uli. Wala pa man siguro nagsugod ang misa. Tuwa sa balingan. As Gina, sugod misa. Ama ako ah. Skin day. Alten. Puskil. Nakikindan ni. Vlog po. Wala, nagtigog na lang ako. Dapat si Ibong ang batang may asawa na. Go. May nang juwa. As Ibong. Pag-amo bang. At saka si Burandat. Ay to apa si Burandat na to ah. Wala pa ang ganap ngayon sa birthday kay doon na siguro sila ni Lilin magluto sa ubos. Luto na siguro lahat dalhin dito nila. Tapos si Bibi na amandani si Bibi nag-upload na day ka. Paalis na ako, punta ako sa bayan para mag-upload at saka tingnan ko na lang doon kung ano ang mga ganap nila doon sa birthday ni Undoy, kung ano ang preparation nila, no. Si Bibi daw ngayon ang ang mag-spaghetti. Pero hindi pa naihati dito ang spaghetti. Ito may tinapay. Oh. Eto guys, punta na tayo sa bayan. Dito na ako sa kanila ni Lilin. Eto, busy si Lilin dito kasi magbili siya ngayon. Lechon, bili. Magbili Eto. ako guys sa fried chicken, dayon spaghetti. Oh, yun ang ni Ate from California para sa birthday ni Undoy. Salamat Ate from California sa sponsors ninyo, sa sponsor sa lahat sa birthday ni Undoy. Daghan kayong salamat. Ate Mar, Miss G from USA, Ma'am Nelpa Sarmento, and Ate from California. Daghan kayong salamat sa sponsors ninyo sa kay birthday kay Undoy. Thank you so much. Mabusog na pud may unya tanan. Yes, thank you so much kaayo. And ang sa akin, mayroon akong bilihin doon para sa birthday rin ni Undoy. And abangan na lang ninyo kung ano ang mga ganap namin sa birthday ni Undoy. Hala, Tapos, maraming salamat jud kaayo. Ate from California, hindi na ako mag-video sa akin. Si Ate Mayamia na lang ang mag-video. Ano man? Ang mag-video ko. Sa karon sa pagtugbong? Oh? Oh, sige, pwede ra. Ako ra mag-video? Oh, ikaw na lang video. Oh, sige, ako na lang daw At ang least mag-video. narayog yan po video makita, di ba? Uban man Yes. tao. So ngayon ay paalis na ako. O kami. Tapos nandito si Madam Otek. Hello guys. Si Upload ko guys. Koreana, ang batang ambisyosa. Hambugera. Unsa pa? Unsa giingon? Unsa tingog sa giubo? Asa ka naglikwat kor kang Marcel Soriano? Tara na Lin. Ta.
Paalis na ako guys. O kami kasi anong oras na. Len, alin kay init na kayo. Mag-upload pasad ko. Mahina ang internet connection dito sa kanila ni Lilin. Ano sa ba di ay? Ayuhan driver, kumbati. Hinay lang. Hilay lang. Hinay lang. Agoy, ginuko Agoy, pa sa inyo. ginuko. Laro dia, sakay na ko. Isa pa, di anak na ba? So, yan na akong driver ha. Oo. De, revolusyon be. Practice taan ni guys. Hinay karga na mga bukat. Kaysa palin. Kaya wala ka nakagwan. Sa mga bugat. Kaysa pa, kinapay kwan o. Unsay pagkabugat na ko dani nga. 40 kilos naman ko. Abi pa lang. Sige, sakay na. Abi pa lang bugat kay ta. Alabasig na. Flat ni Lin. Lagi. Tanawa. Sus, danto kaya ako sa kaya gingon na din ka nga ng plat. Ang hawi diha. Sige, ginuko. Latanawa sali ng ligid. Waman. Murag lain laging ligid. Agoy. Klaruha na diha gimo man sa gi. Igno sansan magambak ko karon. Ang ambak ko karon bang ambak siya. Diyan na. Ayo ka na driver kay pasig. Dili ato bilong na niya murag salwa magwada ko niya. Ahak, may daning agyanan lang kita o. Agoy. Oy, ini lang. Murag builo na ba? Meron din na. Silva to sa driver. Oh. Salamat dito magsiya. Silbato lang gid ni ayaw paglingi. Kay maglingi gani ka basta kay puwak. Oh, nay manit silbato lang. Nabalik na ko ay naglingi ay. So abot na mi guys. Alin. Unsa may first paliton? Palit sa daw mi una sa para sa spaghetti. Diri rami dapit sa atbang sa merkado. Jersey condense. Ito na lang ang kukunin ko, dalawa. Thank you so much sa lahat-lahat ng mga nag-share ng blessing. Corn beef. Kaning dako na lang, Len. Isa ra? Oh, isa ra. Kaning isa. Black beans. Black. Ngano kabutang ang black bean? Na may humba. Aw, humba. For the humba di ay. Magic sarap. Di na kagamit. Libreng sabon. Libreng haplas. Oh, di ana. Tiket tanan sa lamisan. Arrange kay mga tagta. Sige na, Len. Aris ba ito? Oy, ang dili mga iyo, dili tagangan ha. Sulod sa payo may mga. Aw sulod ko sa payo. Tagay taghaplas. Ang naa sa layo, dili sa mga tagalayo ha. Na ay libre kong haplas dani guys. Para si Lilin nag upat ka kilo nga manok. Palit mi ari sa manok kay para sa fried chicken. Hiwaon na nadaan. Dera. Okay na. Pila tanan ni madam? 904. So una na lang ka? Uuna na lang to sa ako pa Dato, nagkalubat. kabulakan. O, una na si Lilin kay hapit na siya malubat. Nya, palit ko dato sa kuan. Ramen. Wala may ramen nila dani. Ato ko dato. Ha? Di na tayo bihon? Ha? Di na tayo magbihon? Pansit man. Ang sakta na ano? Dato na. Katong crispy rice, sakta na to? Oh, dato. Agato sa ko dato. Agpalit ko sa kuan. Ramen, pansit. So, maura na ako ka share kay Undoy kay naa na may mga Hi madam. Uy manyud to. Unsay mo kuan sudan? Ha? Iya, painit-init rago ko dani na si Madam Aji dani. Abi na og nanyud ka.
ako ay sali kung gano'n nagkaon. Lain ka. Malagi. Naglawas ko na to, Di, kay agpalit ko sa kuan. Mary Ann! Palit ko sa pansit. Ramin ako tagpila galing ni siya. Palintira na, Dol. 20 mil. Kuan ka buok, 5 lang ka buok siguro. Ilang anak, ma'am? Manok. Ay, nay manok. Oo na. Naibulit to. Sige. Karne na, Ayun, full manok, karne. Karne na lang. Karne. Sige, pila man ka kilo karne? Na ay, kuan. Para rubon eh. Isagol da ko dato sa pansit. Oo, kini tumbok. Kanaan na lang isa. Sa kilo. Sa kilo mo. Ay, kanira isa. Ay, sarap po. Ulog son. Kanang may tambok, darling. Oo. Lima darling. Pork chop man na daw. Kani? O, kanina. Hindi ka na. Ila, nakabuok di pa? Lima. Para pa na na, ma'am. O, para pa niya pon. Di, tesa pa di, 5. Kulang Dagan na ba eh. niya? Kulang na, nakadurang eh. Dagan na niya. Kulang na sa to Napa may kulang sa to Napa may repulyo. Pwede. O, kana na. Sakto na na 5 no. So, kanira akong i-share kay Undoy and happy birthday. Sa tanan nga nag-share ng blessing sa sponsor sa birthday ni Undoy, thank you so much. Ay, mga idol, sit out ya. Pila tanan. Humana ko bayad da. $414. Ay, madam. Kung saan may ikuan na panakot? Bombay, house. Bye, ahos. O, isa-isa lang. Mister. Ha? Magic. Mister Magic. Western. Ato, yun na lang, dam. Magic. Oh. Magic. Magic sabi. Na may bitsin dato, dam. Magic na lang. Ayaw na ng magic. Na may asin. na may bitsin dito. Hindi na lang ni. Oh, ayaw na lang na. Ay! Pila tanan? May lap. Oy, may love. Bilang ang tanan. Wala ko ba? Nawala na ka. Narabaya ka. Pork cubes. Ayaw na lang, dam. Kanira. Lami na ni siya. Ayaw na. Nara, purpurto na tanan. My love. Pila tanan? Purpurto my love. Porporto. Tayaan na to na. Tayo magawas. Pila ako, boss. Oy, pag magawas kayo ng porporto, mag-date ditang doa. Sige, Simanan ako na. Kasi hindi mo gawas na. Dito, di ano, madam. Patay kita sa mga asawa. Impas ka cute. Pas ka gidson. Ngita pag-asawa? Ha? Ngita pag-asawa. Ay, apili ni Ikubag di. Kubag na lang. Pili kubag. Ay, pwede naman siguro ni siya. Kanina. Kubag na lang. O, Ikubag. Ika. Bawasi sa Ikubag, dam. Kubag. Orange. Sit sa rason. I-shout out. Guwapa. Oh, Shout out. shout out lagi. Imo pangan? Shout out. Ang pangalan? Sit Mga out. Jusa. I'm Junel Tutoy Makabangag. Uy, makabangag day ka. Kabang kante. Kuyaw day ka. No? Jusa ubang. Makabangag man ka. Bitaw, dam, salamat ha. Harin ako. Kaya na guys, pauli na ta kay magluto pa ta abot dito. Madam, salamat. Uy boys, thank you so much. Bye-bye. Tumas ka na, di pa? Tungas na. Init kaayo guys. Nya ang motor nato, para man dadto. Kung masubrahan sa kainit ang motor. Kung masubrahan sa kainit ang motor, magmala kaning gasolina imbis nga bago patang tubil. Wa may lain space ko dari. Manang init kaayo ani oh. Lagiting ang kainit. May untag tuloy-tuloy na ni ang init. I'm so very happy talaga kung tuloy-tuloy na ang init, no? Para makalihok na ta dito sa payag. I love you all guys. Ito pasakay na tayo. Ito ang nabili ko.
Ang ibang binili ni Lilin, nandito na sa kanya. Si Lilin, nailad pag yun. Naay baje, nagyan nga, libre sabon, naghatagan mi datong kuan. Libre sabon, libre haplas. Andi na alin ang sabon di, nagigil gi ko datong baje gid. Dara guys. Kuan man po ni kay na may haplas. Kaya ang sabon lang. Libre kuno sabon. Wag gabae. sabon. Wala yung gabae lagi. Napila mo sa dalin. 100 sa dakong donasyon. Agoy di ay. Oh, daghan kay kuan. Pila sa may haplas sa wala na o. Ara di. Apaw ta na og tinuod baka naa. Di pag-ilad naman gani mo dani ho. Oh. Agoy, nag-apel po kog linya ging. Nya kay ipaana man. Kasukuay di paano. Ipaana man, ipakuan nilang kamot ba? Unsa to ah? Kani man akong gikuan daw kanang lana. Agoy, naing ko nga. Di sa ko lin, di sa ko. Sililin mo ran, sililin Ikaw lagi ka na dala. Wa ko nagkuan kay hunang na ko nganong. Ingo nga panghatag sabon, kung panghatag sabon, pag abot sa kuan pwesto, kung naman din na inyang pwesto, idrito gatag ang sabon nganong. Haplas-haplasan pa ang dinhi, haplas-haplasan. Uy, ngana ng mga maruti. Mga mao lagi, mga marok di kayo. Haplas na naog, di ba, kuan. Walang gid sa nun siya nga haplas. Ba? Oh, kay gitis tiyan. Kani siya. Oy, Kani siya, la ko na. La ko ang dilaw o panyawan. daw kanang hilo. taysa pa, mo lagi. Giilad naman gani mo dani, kana pa bakahak. Hagoy, Ginoo ko. Sige lang, tiyan plus nakatabang Kana mga ko sa tao ilaw, lagi. 100 ramang puto ah. Di lagi ag lagot yung hunahuna nga. Libre sabon. Naglakaw na biya mi dito Libre kay lagi, pero agpalit na. Aw. Ginoo ko nga sabon. Na may isampal sa kanilang pagmumukha talaga oh. Tapos Sige lang, Naiyon na- 100 ramang puto. Oh. Ah, may ugini. nailan. Oh, Abrel, kanay mga ipagig sa kita. Apel si ko. Apel si Kokoy ang asawa ni Kokoy. Pwede ka na siya sa Kokoy sakit. itong Sakit sa nagpantay ngipon. dani. Aw. Di naintot ang ilang Pwede kuwan. gini siya sa Pwede gini siya sa kuan no kay kana ang kuan man. Di lagi. Payawan man. Pila ra man gud. Testinge. Testinge, pag sakit sa gipon ka na ibutang daw. Pila ra man gud pagsuwat dani ling. Alam gini siya Lin. Unya. Alam sa ti. Ipikasin sila di ni siya. Ano man sila dako kay nga botilya diha o na ada to daghan tanan mga ilang mga sulod niya mao ni siya nga lana. Dili man gyud pang-refill. Dito. Mo lagi ang ato pangutana og tinuod ba ni nga giilad na maganita daning sabon, giatagan pa mig kani oh. Oh, gihatag pa ni sa mo duha ka buok. Di paglinya na dito kay nag-anaay man nga ana ang kamot. Kung ana kamot hatag sabon unya nganong ag-ana pa man sa kamot. Kung idiretso gahatag ang sabon, agoy. Natingala ko pagtan ana ko ni Lilin. Ha? Ay bungat sila ng Donisyon ka man lagi di 100. Pero gitagaan tani mo ti sa GS. Aminaw. Nagduol ko kay nagbunot naman siya sa kwarta. Nagduol ko kay kuan na wa naman kinhatag naman niya kay ingon unsa man na ay gignan ako siya nga unsa man na hindi siya nga donisyon. Nainayun ko nga namin panghatag nga ag donisyon. Ay di ko liray pagtanaw na ko man nagkuan. Ginulisyon tani mo ti sa GS. Nga sabon ng tanaw sabon ng. Donasyon man. Bahala di mo to kay ako to Ay Ginoo ko. Ay Ginoo ko ang mga tao gyud magdiskarte naman lang gyud pero okay ra diskarte nga makaayo pud nya diskarte nga mura rag manloko bitaw kay ag ingon nga kuan nga na ang libre sabon ya pag abot dito di ay himan-himan pangayo ag 100 aman ang kay aron magtuo sila. aman si April Ay magtuo sila. Wa pa man sakit. Ay dili sila tuo. Sige, Abrel, dali. aman si April Nagkaon pa. nagsakit magangipon sige tanaw ta na karon og basig kami, walang sakit ang ngipon karon. Unsa ra may nagsakit di ay? Yung dughan. Hindi ka nagsakit. dughan Haplasi. Haplasi lang, kumagipit ka. Pagkuha ka pas. Sige, Haplasi. Ato na akong ngipon. Di na mahibalaan may kay wa man nagsakit. Mag-ingon na niya siya. Wala. Karang dughan may haplasi. Yar may mga Naon sa man din na imong dughan di ay baka na kani imong dughan Pila ng dughan. tarong pa ba na imong dughan or di na basig Basing gipanuhog. pero nag-ingon siya nga daghan mi na nga ilad daghan gid. Tanawa si Kukoy yang asawa og si Kukoy dihi 200 ang naintot Mga alam mo na akong haplas. magsakit ang ipon mga isa plus ay gatagi Alam mo na akong haplas ha. Partay. ikaw na po'y mangaya sa donisyon di ara paingon namin sa bukid Kor alin na Kor dito tayo magsakay sa aking motor Kor kasi doon ako ay magluto ng
fried chicken. Ako magluto ngayon ng fried chicken doon sa Bukid. Eto, diretso na tayo, guys. Dito ka, Cor. Sakay ka dito sa akin. Ikaw lang kasi magaan ka. Kung saan ang sapatos? Ako, naspatos. Kung saan man na Tulo ko to niya. Sa dapit. Mao ba? Akala ko si Koreana ang magsapatos sa sapatos na yan. Ito na, diretso na tayo. Hoy, Len! Pagsali marites diha, unsa na oras, oh? Ama ni mong manok. Asa man ang manok? Aman ang manok yan. Tura, dito. Ato ana, gikuha na. O sige, Kor. Una ta, Kor. Eto guys, kita-kits doon sa Bukid kung ano ang mga nangyari doon. Sa padaplin nga, padaplin naman ko dami. Ali, sakay na, Kor. Ay, sorry. Here na kami sa bahay ni Mother. Adik Anas vlogger. Amin komedi. Nara ni si Jingjing, si Lani o si Junjun. Ang yang dalaga. Nasa Junjun. Aming mga asawa. Wala ba na? Si Yang nada ni. Michael Ramon. Si Ibong Yang. Si Riloy. Nagkasabak lagi to. Nagtugbong sa Antinday da. Nagtugbong lang sila Antinday. Eto, mag-prepare na kami. Si Lia TV. Nagkitagbo ang mga vloggeres. Sige ya video. Sige video. Eto, mag-prepare na ta para sa kuan. Ha? Sige. Ay mga alas Na kay video na edit di ay. So di ara i-prepare. Len, kani, ikuan ni tanan? I-fried chicken ni tanan? Oh, sige. Nagpalit ako karne. Oh, i-fried ni tanan. Kani atong lutuon karon. Fried chicken. Muni ang atong gipalit. Pansit. Papahaba ng buhay. O, di ba? Ramen ang akong gipalit kay ganahan ko sa lami sa ramen. Okay, mga sis. Happy birthday to Ondoy. Wish nako na hatagan pa og more and more birthdays to come. Good health and stay makulit and enjoy lang. Di ara nada ni si Mimi, way kaligo si Mimi. Nana ang decoration sa kuan ni Janice, happy birthday. sapatos mo na. Kuan na mother kay pansit man ni siya mother. So atong tulong-tulungan karon ang pagluto para sa kuan. Daw na. Kani i-fried chicken nato ni. Where is your Laari Sherwin ma. Ha? Naraman niya motor diha. Ari ka si Sherwin. Ilagay natin dito ang manok para mahugasan siya. Ang atong isagol dali sa manok ma, magic sarap or asin ra og bitsin? Magic? Na may kuan, na may crispy fry. Ato na niyang. Unsa man na? Ladian na. Number 3 na si Undoy. Unya na naay kuan. Asa man na dipit? Lah, dana ba din na siya Jin? Dito man na sa taas siguro. Dito sa tumoy. Na nagpukot na siya. Wala na unsa man niya nga nagkuan man niya. Unya na niya sa gabi. Unya na lang ni Undoy. Dili, sa tunga na lang na siya Jin. Diyan na sa tunga na magibutan. Oh, sa tunga. Kunya ipalit ni sa hangin. Ay, palit sa hangin di ay. kasabtan na kanang sa nang ibang kina si Alcon mas barang kang maten bitaw. Kaya ile. Dali ko na sa kay balong sa tulong niya ng hubog kay sila. Sila papa. Dili ka kanto dito ni. Hubog mo patibutan mo sa papa. Kamu sa bakit sila ko ba nagbukain sa kahoy? Kay iyo na
Alikod sila lang na. Sa alikod Pasko. Kamu lang sa atin. Atong Pasko madutong panghangatan ni Jingjing. Sige, Jingjing. Gusto ka na daw. Ako na yan na daw. At yung muna mag-commission. After palagi nag-New Year. Pagka New Year gida, ada sila rin ada. Hubong. Lechon dili? Oo, dito na ilalim yung luto. Buas bapak ni mo. Mudah dah dia lagi bukan subuh. Tahan langaw. Ha? Lan, unsa man naa? Agbintiwan mo gud nato. Kuha mga kuan doy kanang mga balibo-balibo, labit-labit. Suka, toyo, harina. Ako bukan ko harina, ay guys, patuyo. Gigi tayo dali. Kato bitong Uy, kinsa pa napos-pos ni ako? Aman man ni sabon-sakwan. Ha? Tuwa sa balay. Bebe. Ako na ni siyang gibutangan sa Magic Sarap. Ako pud sa ni siya butangan sa kuan bawang. Tuhod ni Janis. Ya, ni karon siya ira. Di ara ang ilahang kuan dani sa ilahang gulaman ato na ni siyang limpyuhan kay magluto na din ta sa atong fried chicken mga ses. Ang mga bata ni Budog nandito na sila, si Miggy, si Kuan, Saksak, si Amay-Amay ug si ako. Kakarating lang nila ngayon. Hi Sak. Hi dayon Sak, inadana Sak. Si Miggy, Hi guys. si Amay, Hi guys. si ako, Hi guys. si Dodong. Naapo dani si Koreana og si Mimi. Si Bintoy, si Iglot, nagpagwapa na si Iglot. Tabano na ni si Iglot karon. Di adire ang atong i-prepare karon kay si Lilin nagbili si Lilin dito, naglechon bili. Para sa spaghetti, ito para sa pansit. Pampahaba ng buhay. At saka yung gi-prepare ni Bibi nga kuan, gulaman. Ang imong kuan lagi mother kay so very dirty. Bitaw do. Asay da. Hininduan ko rin na ang nanggamit din na mo wala nang hinlo. Hininluan ni siya o nga nao, tanawa. Ay sus, dili ka nagkakuha na dang. Dili ka kuha oo. Oo. Sila nga nagamit ana. Oo. Kinahanglan always clean. O yan luto. Ginuok ko. Always clean and dirty na was ba? Yan natin mahindlo ko yung kwan. Ang akong kuan gastog hinlo jud kaayo mother ang akong kuan. Sino? Jin. Ang imo nakuragi. Ang porma tanawa ra ko. Sabihan man sa ninyo agi din nga kaputol na na. Gitaya kay walay limpyo. Pag-sure dia. Oh, tanaw na to ha. Oh. Ila ko na wala ko nakatubang karon nani o kaghapon. On sa maning ilalom dani. Ay. Kita ang ebidensya. Kita ang ebidensya. Ha? Unsay giluto dani nga gulaman raman o tanawa. Kinahanglan always clean And dirty. and clean. Oh, di ba? Clean and dirty yun yung Huwag yung puro marites. Char. Tapos ang diri mother kay daghan kalat din ni. Na, diha oh, daghan kalat oh. kasi in the Paningalan ka pamandat ng kalas. Kinahanglan walay mga kalat. Ano lang. Ang imong abuhan kalat na kalat. Paningalan ka pa nga na iring at parik. Ang kalat ko ang iring. Ako ba pangtamunan din na sa kuan kay at kutaon man sa iring niya. Ang kani madani sa ilalo mader. At kilalong ka. Kana Ako diha. man nga na may iro dia. Ay na may iro dia. Watay nag-ana ni mader makalusot di kanunay. Nikos inside. In the bahay.
Yun pala unta na andi. Mayang ginawa nimo Inday Baranda. Pins ang ibutanggan. Wala dili ni magpasigo ang kuan Jin. Crispy kuan fry no. Dili ni siya magpaigo kay daghan dili kaayo niya. Hala wala ra ba yung Pamitan ba kay to? Nakainit na ko sa kuan mantika. Akong gihurot ang tunga na mantika. And ato nang ikuting sa atong crispy fry. Kay para magprito na dayon ta mga sis. Sama natin sa sura natin kuwangan. Ang kaning crispy fry? Irot ni mo na natin ng pat. Oh, murag kulang ra ni no. Kay daghan man di ay no. Kuwanan nang gud ka. Dugangan na ni siya sa kuan kana. Dapat inigbutang ni mo na lunod largo. Hinayay gini mo kalayo tike para dili makuan. Ha? Gaitin. Di magitong. Unsay man? Nganong hinayan man? Hinayay ang kalayo ni Hinaya kay daan hinaya. Maluto siya ang sa ibabaw pero ang ilang Dito na si ubos ipakuan, dito sa ubos kay ngon. kaya wala man ang inuda. Ang ilahang kuan gulaman ni Lia TV okay na. Init na ba katuada? Dili ni siya paigo ang atong kuan crispy fry kay gamay ra. Kani yang kamot na sa humba. Kalbukal yun. Nagbukal ang mantika. Kasunog yan. Panty ito lang may kuyang do. Hinayan mo na siya kay para dili magkuan. Ato gining siksikon danig bukas para dili masayang. Yun. Wala ka nagapit sa basketball dog? Wala ka na kwa ah? Ag-asawan mo? Basketball mo, Nestor? Sino mitanan? Ha? Basketball mo? Uban si Budog? Ito ang maganda kasi hindi tumatalsik ang mantika. Maganda siya pag may crispy fry. At saka si Mother ay ito saging. Luto si Mother ng saging. Nilagyan niya ng silupin. I don't know unsa man ang silupin. Uy, ngano nakabutang man ang silupin. Okay na ang atong kuan. Fried chicken. So, ato ni kwaon ang para sala sa kuan kay para magtulo ang mantika. Diri nato ibutang una, aya nato i-transfer dato sa atong butanganan. Atong gikuan, butang dami. Dami nato i-share ikuan kay para matulo ang mantika. Luto na siya, day. Wow! So very yummy, the fried chicken. Pa tuloon. Ame mo lang kay Kanila kaldero. paigo na. Oh, may bawang na karon. Wala mi kita ko fried chicken ha, sosyalan. Si Lia TV naghugas sa plato. Si Sherwin naligo. Mau gani hinahinaya ni kalayo Mother kay kung imo ning kuanon ang ibabaw pagod ang ilalong ilaw. Ay mo pagsali hilak-hilak, Si Sherwin ang nagpatuloy kay nag-edit ko sa video. Si Lia TV mag-prepare na siya para sa pansit. Tapos yung pansit namin, ito ang ihalo yung karne. Kuha ba? Kuha. Ano di ay isa? Kanay, lapad na eh. Ano mo di ay? Dali nga. Ito na lang dito. Ayun, napag ko na. Luto naman na ah. Ha? Luto naman na ah. Ito, ito, ito. Nawa na, makaon na na. Ano, makaon na. Ano,